21 ka mga pulis ug tulo ka non-uniform personnel ang nataptan sa coronavirus disease sa Dakbayan sa Sugbo. Apan gipasalig sa Cebu City Police Office nga dili mapiktuhan ang ilang serbisyo labi na sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw sa syudad. Ano ang report? Himsugra ug way simptomas ang mga pulis nga nataptan sa virus nga sagad kanila gikan sa Station 6 ug naosay duha gikan sa Station 5 sa Cebu City Police Office. Anaan na sila sa isolation facility ug gisuportahan sa organisasyon ang ilang journey to recovery. Gawa sa mga vitamins ug pag-ehersisyo, ang steam inhalation o tuob mao'y gisigihan og himo sa mga pulis nga ilang gihulagway nga epektibo aron molig-on ang ilang panglawas. Busa malaumon ang Cebu City Police Office nga hingpit ng mamaayo ang mga pulis nga nagpositibo sa COVID. With the support, strong support from our regional director, na dito tagaan sila o providean sila og TV para malingaw sila with connection, and then ilang vitamins permanente na pagkaon, and then ang ato ang regional health service. Usa ka interim office ang gihimo sa Station 6 nga gimanage sa ubang personnel aron makapadayon sa serbisyo. Sa pikas bahin, pabiling gihugtan sa kapulisan ang security protocol. Ilabi na nga nagpabilin pa ang Dakbayan sa Sugbo sa enhanced community quarantine. Busa uhag nila sa katawhan nga mo kooperar. Our community to be more cooperative. It's been a long period that we're doing this, and we are on the part of the security forces. We will be there and we will not lower our grounds. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.